Dagkot na yung kwan, kandila. Ha? Dili. Tandaan. Wa may masud gas. Ay volvo ha. Pagkwitis gibutang ani ron. Basig ka to nang. Ano ang balon? Ano mo kuan? Lagi. Ano nang tatawag kay Maki. Lawas. Dog tanan, giligan. Luda kan tol dentang. Lagi abi mo. Ha? Dila ko 20 anis pa. Wes. Ay, ako sir. Tatang. Wala ba wes ban tanan live ang lawas. Moto tanan. Mga libro, mga suki, followers, blessing sa tanan mga tao, followers, grasya, hindi ka daw ganito ng grasya. Basta grasya tanan Lord. Salamat daw sa kaibigan. Salamat po sa na prepare ani ng Loida. Sermoyo, tanan followers diri. Salamat po. Wish na po na lagsik ni Permi, malipayon Permi. Yun ha, kanan o pagkakaugan na din. Bro, ano? Wala, kaya wala naman na, mulbura pa na. Oh. Anak, betul. Wala saya kagay Loy. Ha? Wala kagay Loy. Wala